The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of the soul and the spirit, and of the joints and the marrow, and is a critic of the thoughts and intents of the heart. Ang tibuok nga kasulatan, gipaginhawa sa Dios ug may kapuslanan alang sa pagpanudlo, alang sa pagpamadlong, alang sa pagpanulid, ug alang sa pagmatuto sa pagkamataro, aron ang tao sa Dios mamahingpit masinangkapan alang sa tanang maayong buluhaton. Welcome everyone, especially our subscribers, viewers, fellow believers. Ano ron sa kita nga itong adlaw-adlaw nga pagtuon sa balaang pulong sa Dios o kini bilingual o nga atong duputan ang line usab nga pagtulunan nga giuluhan sa in English, the doctrine of the Angelic conflict. Laing term niini is the spiritual warfare. O binisayo ni ang espirituhanon nga gubat. Okay. So kanimo magtutuo, it's presume nga nakaandam ka na. Pinagis paggamit nimo sa prinsipyo sa 1 Juan 1:9 aron ikaw mapunan sa Espiritu Santo ug makapadayon sa pagtuon sa pulong sa Dios. Apanalang kanimo dili magtutuo, gamita ka na imong kabubuton. Dunay duha ka na kabahin. Ang imong pag-ingog oo ug imong pag-ingog dili. So karon gidapit ka pinagi sa gilati diha sa pulong sa Dios sa mga buhat 16:31 nga nakanayon tumuo ka kang Ginoong Hesus ug ikaw maluwas. Okay? So sa kailangan sugod ta sa atong pagtuon niini. Unas tanan, we have learned ato nang natunan in the past lessons nato bahin niining maong doktrina that quote-unquote, it is the invisible spiritual warfare. Tali kini sa cosmic forces ni Satanas o ang nangitnon nga mga puwersa sa Dios. Now, kining maong panagbangi nagasugod ni dito sa kaniadtong eternidad nga milabay. It started in eternity past when the preeminent angel nga si Lucifer usob naman niya nga na inay nga si Lucifer, Satanas na siya because he acted independently of God. Isaiah 14, 13 to 14. Now, kini si Satanas na mi-recruit kini siya sa usas tulo ka bahin sa mga manulunda, 1/3. O iyang gisugniban kining maong prehistoric revolt dito sa langit. So ang Dios mihukom ni Satanas o sa mga manulunda nga nangalaglag, kuyog niya tungod sa ilang supil batok sa Dios. Mao nga kadto sila hukman. They were condemned to the lake of fire sa linaw sa kalayo for all eternity. Nas Mateo 25:41 kana. Og kay sanglit kini si Satanas nagatuyog, naglibot-libot pa man siya karon din sa kalibutan. Job 1:7, Job 2 verse 2. It can be accurately inferred na iyang gihagit kining paghukom sa Dios niya, likely insisting nga makaako ba gud ang Dios nga mahigugmaon makani siya makiangayon mga siya. Could he not eternally condemn his own creatures? You see, ang iyang mga binuhat, iyang hukman. So, ito ang Diyos mitubag sa postpone
gipospon kining pagpahamtang sa maong silot o kanang punishment, o mingon ng Dios, okay, ako ipospon kini akong paghukom nimo Satanas, ug akong buhaton ang tao kini creatures that are inferior nimo, ninyong mga anghel, yet do na sila'y kabubuton, ako sila nga tagan sama sa akong gihatag nimo nga free will, ang ilang katakos to honor or reject me. So, kining maong prehistoric conflict was extended nganhi sa human realm, so that ang mga desisyon nga buhatos tao pinagi sa iyang kabubuton makapamatuod sa pagkahingpit yun sa hustisya sa Dios, pagkahingpit sa iyang pagkamatarong, o hingpit nga gugma, o ipamatuod yun ngadtong Satanas o sa iyang mga demonyo nga responsable sila sa ilang paghukom sa Dios. They are responsible for their condemnation. Now, on planet Earth, kini kong tawhanon nga kabubuton, mao ni ingon ta focal point of the spiritual firestorm nga diin kini si Satanas now seeks to outmaneuver God. So, kini siya nag-disguise, ingon nga angel of light, 2 Corinthians 11:14. Kining maong yawa nagagamit sa tanan yung iyang mahimo at his command aron iyang lubgon ay iyang to obscure the gospel for mga unbelievers, aron pagbalda and disgrace those who are saved by faith in Christ. Baldahon ba niya kita mga magtotoo by faith in Christ? 2 Corinthians 4:3-4, 1 Peter 5:8. Now, kining iyang init gyud nga futile struggle niya, no, gi siya mahimo. Kini mo lungtad nang ni human sa millennium, ang usa ka libo nga pagdumalang gid si Kristo ning kalibutan na, o kini si Satanas, he is finally cast into the lake of fire. Revelation 20:10. Ug ato ning gikutlo diha sa Themes Bible Doctrine Dictionary, pahina 5. Now, kini karong investigasyon, paghusay na nining prehistoric conflict, goes side by side sa kanang lakaw sa kasaysayas tao. Ug ato namang na kanang natun-an na ang estratehiya ni Satanas is his struggle to block o pagbabag sa mga dili magtotoo, nga dili sila makadungog, magkasabot sa mga balita sa kaluwasan, to prevent them from knowing sa plano sa Dios o sa iyang maayong balita sa kaluwasan and how to get to heaven. Iyang gining babagan. Kini si Satanas, sama sa kong giingon, is moving heaven and earth to block, pagbabag, prevent unbelievers to be saved. Kay maglagot kini siya, magkita siya na mga di magtotoo nga maluwas. See? Kini si Satanas does this pinagi sa mga programa sa relihiyon, sama sa mga tradisyon, mga kadautan ining paborito niya ni paon niya ploy that he is using. You see, iyang gigamit ang relihiyon to dilute and distort sa matuod yung kahulugan sa mayong balita sa kaluwasan. Uban sa iyang tumong nga kining mga di magtotoo dili maluwas.
And instead, they would accept and embrace his favorite bait lagi. Lugot niya nga mga relihiyon. Kaya ang tumonggod ni Satanas, mao ang paglingla as many unbelievers by his religion. Kaya binimo, ang relihiyon, ana siya'y daghang naong ini. Apil ni mga attraction. Pinagi sa iyang manindot kayo mga practices, mga rituals, mga seremonyas, nga diin, ang mga di magtotoo, nalingla kini sila, nagtuo sila, nga mao kini, gikan sa Dios. Luoy kayo. Biktima gi sila. Satan is delighted and extremely happy. Lukso-lukso na sa kalipay to see a lot of people embrace religion. Nagkasabot ka? Kaya binimo, ang relihiyon, God as we know, daghan lagi siyang mga naong na mga relihiyon, and in fact, this is their main part ni ining ilang gituuhan niya. Nagtuon sila nga ang tao maluwas pinagi sa pagbuhat ng mga mayong binuhatan. Mao na ilang paagi of going to heaven. Na apoy mga relihiyon nga di mo tuo nga si Kristo Dios. Nya ilang gituhuan nga siya probita lang, mayong tao, etc. Na usalan is mga ihimplo sa labihang daghang mga naong sa relihiyon. Now, inumduman na to. Ang relihiyon, dili Kristyanismo. Ug ang Kristyanismo, dili relihiyon. Sama ni sila tubig ug lana nga di sila matapo. They cannot be mixed. They are mutually exclusive. Ug si Satanas miserably and deceptively uses religion aron sa pagtabon sa kamatuoran sa mga balita sa kaluwasan. Thus, people never get saved. Mao ginayang tumong. And we also took up the subject bahin og humanism. Namdong ka? Dain po ding bahin sa deception ni Satanas. He persuades people to make and give emphasis sa tao. Inay ang Diyos. O iyan ang gibuhat to make man focus sa iyang kaugalingon. Mismo, siya, ako, me, my, mine, myself. Muna, gusto ni Satanas nga tutok kayo ang tao. Bahin kaniya and him alone. Aron nga, wala na ang Diyos. God would practically be out of the picture. And that after this present life kunuhay, that's it. Humantawa matay. Mura. Pagkaluoy kayo. No, batay ni. Satan as in the angelic conflict, nagpadayon gud siya sa iyang paglinglas mga tao. Will do these deceptive moves without let up. Siya, siya. Day and night. Paningkam. See? He works on his evil objective relentlessly. However, one striking and interesting thing, ug mao kini. Ingon nga nagunang kaaway sa Dios, kini si Satanas, pildiro na ni siyang kaaway. Satan is a defeated enemy. Now, balik ta sa atong main topic nga bahin sa angelic conflict. Kining yawa in his pursuit nga iyang pasanginlan o iyang ikiha inunta ang mga magtutuo ngadto sa tubangan sa Dios dito sa langit, since na kinigo yawa still has access to the throne room of God. Kining mong yawa has complete file. Na siya kompleto nga file sa tanan nga mga buhi nga mga magtutuo. Naibaw ba ka na?
Because the devil's organization is complete. His efficient demon-influenced network carefully connotates matag sala o kapakyasan sa mga magtotoo. So, ang mga demonyo ni Satanas who do the reporting on every sin and failure of believers, kini sila. Now, that's why kini mga butang atong itunan sama sa angelic conflict o ang paghusay niining maong away, kini mga espirituhan ni dili ni tawhanon. So, we should take into account the fact nga kini nga atong gitun-an karon has something, even has everything to do the purpose sa atong kinabuhi ingon nga mga magtotoo ni Ginoong Kristo. Ibaw ka? Kini si Satanas sometimes joins his demons. Magkiuban ni siya usahay. Periodically, he assembles iyabang kanang tigumon ang uban nga mga kining uban nga mga manununda in the presence of the Lord to present his accusations. Job 1:6-11, Zechariah 3:1. Kinahanglan nato hinumduman that what our Lord Jesus Christ did at the cross mao to mainly to redeem mankind from their sins and be reconciled to God. Nga kita pasing uli ngadto sa Dios nga Amahan. Now, get this. Sabtak ni. Ang Dios nga omisyente is well aware. Sayod siya pag-ayo, of course, omisyente gud siya. He's well aware of the believer's failures. Apan, in the interest of resolving the angelic conflict, iyang gitugutan ni si Satanas to bring these infractions ngadto sa atensyon sa Dios. Yes. Gitugutan sa Dios kini Satanas to bring the believer's failures to his attention. Although, God already knows these failures. Naibaw ng Diyos. He even knows them long before everything came to be. So, nasayod na siya nining present failures. Nasayod siya sa future failures sa mga magtotoo. Apan, gitugutan lagi sa Diyos those things in the interest of resolving ni ining gubat nga espirituhanon, angelic conflict. O when these reports of accusing the believers' failures come, kita mga magtotoo na tay tigpanalipod. We have a defender, a defense attorney. Kinsa man ni siya? Si Ginoong Jesucristo. Unsa may resulta? The accusation is quits. You see? So, ang advantage sa Giyod sa yawa, temporary ora. Tungod kay si Ginoong Jesucristo nga nagadingkod karon sa tuong kamot sa Amahan, He acts as our defender as soon as the accusation is made. Kasabot ka? Ubusa, ang Diyos nga Amahan, who after listening sa mga accusation made, mo deklarar ang Diyos nga ang accusation presented is no longer an issue sa current investigation. Sang si Ginoong Jesucristo has already solved it when He died at the cross. Kita nimo? So in 1 John 2:1-2, kini na kanayon, my little children, I am writing you these things so that you may not sin, may not lose momentum through sin. Apan ko na agyoy makasala, we continue to have an advocate, Parakletos, with ngadto sa tubangan sa Dios nga mao si Ginoong Jesucristo, the righteous one. Si Ginoong Jesucristo mismo mao ang propitiation,
nagatagbaw for our sins, and not only for ours, but also for those of the whole world. Di mo na. So makita na nato, tataw kayo din hinga. Ang accusation ni Satanas is not really that effective. Now, tingali mangutan na ka. Kung si Ginoong Kristo mo ay atong defense attorney, nga naman kita mga magtotoo need to be defended when all of our sins had already been taken care of ni Ginoong Kristo dito sa cross. Well, okay. Paminag. Sa diha nga si Satanas mo adto siya sa Dios to present his accusation sa atong mga failure o sala, si Ginoong Kristo nga naglingkod sa atong kamot sa amahan as advocate, as defense attorney, mo deklarar, bawa ka kung siya i-deklarar niya, those accusations you are making, Satan, against the believer had all been taken care of when I died on the cross. You see? As what 1 John 2:2 says, it cites the basis for Christ as our legal representative in heaven. He himself mao ang propitiation for our sins. The righteousness and justice of God were propitiated, natagbaw or satisfied ni Ginoong Kristo sa iyang pagbayad sa atong mga sala dito sa cross. So, I hope nga nakakaton ka og pagtulunan nining atong gitunan bahin nining angelic conflict, spiritual warfare, o naay mga punto nga angay sa atong paggamit nini aron kita magmadinaugon nining maong away nga atong ginatubang matagutling sa atong kinabuhi samtang nagaginawa pa kita nining kalibutan. So we thank you, O Lord, for this opportunity of studying your word. Salamat sa among pagpakig-abitay kanimo, matamis nga higayon sa pagtuon sa imong pulong. Hinaot nga kini mo tuhop gayon sa among kalag aron kini among maggamit sa among espirituhanon nga pagkinabuhi. Salamat ni among Bible study ubos sa Vic Malbido Evangelistic Ministry, gamitan lamang kini mao ministry in a mighty way pagsangyaw ngadto sa the unbelieving world. We thank you, O Lord, for this in Jesus' name, our Lord and Savior. Amen.